Matag segundo na ay mubiya ani nga kalibutan. Ug kitang tanan naa sa usa ka taas nga linya. Ug wala man lang ninato na hunaunaan. Wala ta nasayod kung pila ka buok ang naguna sa ato. Dili ta pwede nga moadto sa likod ug magpaulahi. Ug dili sa ta pwede makahimo paglakaw palayo sa linya. Labaw sa tanan, dili ta makaikyas sa maong pila. Maong mentras nagpaabot sa maong linya, mua ang imong panahon nga adunay handumon. Butang og mga prioridad sa kinabuhi. Hatag og gayon og panahon sa ubang tao. Paambit kung unsay naa sa imo ug ipakita ang imong kaayo. Hatagi gugma og paglaom ang mga tawo nga gihikawan ani. Tuguti nga madungog ang imong tingog. Hatagig pahiyom ang mga nakapalibot nimo. Pakig-uli og pangayog pasaylo. Muhaa ang kalinaw. Guti nga makabalo ang imong pamilya nga sila imong gihigugma. Puyo sa kinabuhi nga walay pagmahay, pangandam o paglipay. Tubo og dali ra kaayo ang linya sa kinabuhi, depende sa paggamit. Sama sa dali ra kaayo tiwasog basa ang storya nga puros ra kasakit. Wala ka kabalo kung anos aka musangko sa maong pila. Maong mintras wala pa, paglipay og pangandami na.